Nag-ingon diri sa Romans 8:28 hangtod sa 29. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya kadtong iyang tinawag sumala sa iyang katuyuan. Kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak, aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. So nahisgutan po na nako atong niaging video nga ang kamagulangan nato nga igsuon mao si Jesus Christ. So naghisgot po diri nga mahimo siyang kamagulangan sa daghang mga magsuon. So gusto ka ba ni ana nga ang imong magulang nga igsuon si Jesus Christ? So kinahanglan dawaton nimo siya ingon nga imong bugtong og personal nga manluwas sa imong kinabuhi ug mangayo kag pasaylo tungod aron mahimo kitang iyang igsuon ug siya atong kamagulangan nga igsuon.